Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kabilin sa akong amahan. O bahin sa mga makuha sa iyang legally adopted nga anak o anak sa iyang kabit. Aron ni sabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Pa, umiyak mga boy. Mag-uusap naman lang minga. Wa naman ka. Ha? May mga yuta si Papa sa probinsya? Udong o gawas anak. Napasyailaing mga katigayunan nga inyong bahin-bahin nun. Unya, kinsa may gibinlan niya ma? O uwa man siya magbilin og last will and testament. Na? Ha? Unya, unsaon man na ma? Wa pasab ko mahipaw. Unya na lang na nato istorya hagbalik kung malubong nas papa ninyo. Pahuway sa dayon, Dog Rene. Pahuway sa dayon pa rin eh. Excuse me. Unsay ato? Naibaw ko nga wa mo makailan ako. Ako di si Lloyd. Anak sad ko ni Papa rin eh. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa may magdahom nga gawa sa giadapt ni Papa. Naadi ay siya laing anak sa laing babay. Og sa akong tan-aw, murag manghud ra siya nako. Maong nahibaw ko nga bunga gyud to siya sa pagpakasa ni Papa. Unya, unsaon man ni nato nga wa may gibilin nga last will and testament si Papa. Unsaon man nato pagbahin ini? Kung ato na lang kaha ipatas tanante para fair. Fair? Ngano, Phil? Tanaw ni mo. Fair ba gudi ay kung pareho ka o madawat sa among madawat? Phil, kami mo itinuod nga anak ni Papa. Ikaw, gisagop lang ka. Gina, anak. Ay pagsutig ingon anak, uy. Legally adopted si Phil. Kunaon na, ma. Asa man ang iyang adoption papers? Na, mo na dakong problema ron. Kay wa na gyud dako makit kung hain na. Nya unsaon man ni nato? Ako pa ni mo no, ay ko tagi og share ng imong isuon nga adopted oy. Nya kada pong anak sa kabit yung papa. Dong, No na ha. Gi-adapt na ni papa mo si Phil, di padugay. Edad niya. Dako na. Nya kanang anak sa kabit ni papa mo. Karon na nagpakita nga wala sa papa mo. dong. Mao kung buot na ginunaon, ikaw ra maoy na ikatungod sa kabili ni papa mo. Di ba? Mas maayo pa tingali, oy. Ako na lang silang prangkahan, bahin, ana. Ngawa sila'y madawat. Bisag kamay ti. Wa gyud. Phil, dili ka maikog mangayo nga adopted naman ka? Pero legally adopted ko ti. Kung sa balaod, naadyo'y katungod. Mo na akong pangutana. Wa ba gibilin si Papa nga kabili nato? Naalagi, Lloyd, pero wa kay labot. O siya wa? Sa ato ng amahan. Mao ngay nag-idaw na ako. I-fight gina na ako. Kuhaon na ako ang akong bahin. Unsa? Ang adopted ni Papa ug ang anak niya sa iyang kabit, parehas gyud nga nag-apa sa kabili ni Papa. Mao nga naglibog ko kung unsaon ni nako pagbahin-bahin o kung may share ba gyud silang duha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, legally adopted ang anak ni Papa nga si Phil. Pero wa makit-i ang adoption papers. May katungod ba siya nga makadawat og bahin sa kabilin ni Papa? Ikaduhang pangutana, may anak si Papa sa laing babay.
May katungod basad siya nga makadawat sa kabilin ni Papa? Kung naa, mga pila pud ka percent? Ikatulong pangutana. Gawa sa DNA, unsaon pagpaagi aron mapamatud-an gyud nga tinuod siyang anak ni Papa ngadto sa laing babay. Ikaupat og katapusang pangutana. Way gibilin nga last will and testament si Papa. Unsay maayo na mong buhaton bahin sa pagbahin-bahin sa maong kabilin? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's me, it's my voice. Akong tingog ang inyong mapaminaw kay punto legal man ang ato ang pagahisgutan karong adlaw, no? Sa tanan nga mga naay legal nga mga concerns, mga emotional nga mga pangutana, question kabahin sa inyong mga dokumento katungod, no? Sulod sa kaminyuon sa pamilya, isip anak, sa pagpanrabaho, question sa inyong mga kabutangan, no? Or inyong katungod sa pag-angkon sa mga properties ninyo. Ipadana please ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Please like and follow guys. Sa tanang wala pa nag-like ug nag-follow sa Attorney Elaine Tantengco Bathan nga official page nako sa Facebook. Lahi na sa ako ang personal account nga Elaine Tantengco Bathan. Lahi man nag-picture. Please like and follow both ug sa kiniyang akong suliran official writers page. Mag-remind ko sa tuang mga pinalanggang sukintig paminaw og mga letter senders guys. Dito ra man gyud pwede mapadang yung mga pangutanag mga suwat sa kiniyang akong suliran official writers page ha. So adto lang nato ipadala. Punto legal ta karong adlaw ang ato ang letter sender taguon nato sa pangalan nga si Gina na naani siyahang kabilin sa iyahang amahan nga naay legally adopted nga anak og anak sa iyahang kabit. Agoy, ka-complicated mag-live sa iyahang tatay. Anyway, mo niya mga pangutana guys. Legally adopted ang anak ni Papa nga si Phil. Pero wala makiti ang adoption papers. May katungod ba siya nga makadawat sa kabili ni Papa? Okay, when you say legally adopted, it means to say ni go through siya sa legal nga proceeding or procedure sa pag-adopt sa usa ka bata. Ang ending ani kung ni go through ta sa legal nga pamaagi is this, usara gyud nga ang iyahang birth certificate na ilisan gyud nga ang mugawas nga amahan ang imong papa. That is the only way. Di ka kaingon nga wa makiti ang iyang adoption papers, Gina. Sayon kaayo ni kuha dito sa PSA o birth certificate ni Phil. Kung inigkuha nimo sa birth certificate ni Phil, ang mugawas nga papa is ang imuhang papa, yes, legally adopted siya o ang iyahang birth certificate will be the document that will suffice. Birth certificate pa lang, sapat na para mo pamatuod nga anak siya o legal siya nga anak sama nimo. Pariha mo ranking, pariha mo level. Same. Okay? That's the only way. Ayaw na mo hisgutan ang adoption papers. Mahibaw-an na ninyo dito sa PSA. Kay kung legally adopted good siya, maugyo na yung magpamatuod. Birth certificate niya. Why lalis? Why istorya? Wa gay siya birth certificate, di siya legally adopted, wa siya katungod. I'm sorry to say. Ikaduhang pangutana, may anak si Papa sa laing babay. May katungod basad siya nga makadawat sa kabili ni Papa kung naa pila pud ka percent. Okay. Ako ang nasayran nga mayong kagkabit, anak sa kabit sa imong papa, meaning to say, wa pa na anak siya, no? Akong mang-i-check good kay murag buhi pa man imong mama, no? So anak sa gawas ni siyang bataa. Yes, naa siya, but because ang bata is anak sa kabit is considered as born out of wedlock, gawas sa kaminyuon. Therefore, illegitimate ang bata. Di parehas nimo ug di parehas ni Phil kung si Phil legally adopted kay naayangan sa birth, legal, legitimate man mo nga anak, okay? Pero kaning usa illegitimate na ay katungod but limited, no? Di parehas ninyo nga anak nga legitimate, no? Pila pud ka percent? 1 share
no, of one legitimate child mo na iyaha. Ikatulong pangutana, gawas sa DNA unsay paagi aron mapamatud-an ni Lloyd katong anak, no, katong yang igsuon sa gawas katong illegitimate nga tinuod gyud siyang anak ni Papa. Okay, the only way to do it other than DNA is tan-awon nato initially kung ang iyahang birth certificate gi-acknowledge siya sa imuhang papa. Because if gi-acknowledge siya sa imong papa, then by law, without the DNA to dispute o to refute or to question the paternity, automatic siyang ilhon, no? Ilhon nga tag-iya sa mao, tag-iya anak sa imuhang papa. Anak sa gawas, of course, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, walay gibilin nga will and testament or last will and testament si Papa. Unsay maayo namong buhaton bahin sa bahin, no? Or pagbahin-bahin sa among kabilin. Then, the only way to do it is an extrajudicial settlement of estate. Ana na siya, no? Nga meaning to say, unta lang, kung magkasinabot lang mo nga mga manag-igsuon, no? Even ang kanang anak ni Musgawas, kung saan nyo pagbahin-bahin, why greedy, everybody knows their place, kibaw, kinsay kabaw mo ba nga ako, legitimate, pero kuwang akong papeles, kanang connection tanan, and unsaon what is rightfully yours, extrajudicial settlement of estate yun na aron dili magkagubot, no? Unta hinaot, unta inana ang inyuhang pamaagi sa pagsettle sa estate or mga nahabilin sa inyong papa. Kay kung dili gani aw magkinahanglan yun mong korte, no? Para ang korte mo'y magbuot, no? But again, tan-awon yun nato ang katungod. Again, kung si Phil, what if, no? Manis yung pangutana, pero ang question, what if si Phil, what di ay ang iyang PSA? Meaning to say, di siya legally adopted. Honestly speaking, kung ang balaod ato ang sundon, wa gyud siya makuhang katungod kay wa man siya pruweba nga anak siya. Pero morally, kung kabaw pod mo, no, nga kanang gitan-aw pod yun ninyo siyang igsuon or anak pod sa imong papa niya, willing pod mo nga muhatag og bahin niya, o hatagi lang pod. Pero kung pananglitan di mo kana, no, or si Phil mayon pod nga di pwede, diha gyud na magkasugod. Muna ako ang pasabot nga magkasinabot lang mo. Or kibaw gyud mo nga paski pag wala sa birth certificate kinakalimtag acknowledge, pero dili na mo question nga anak gyud siya sa inyong papa ang katong usa, then hatagan ninyo siya kung pilay gitagan na pud sa balaod nga iyahang share, then I think everybody is happy. Nga dili kaayo ta mag-greedy, no? Ana lang yun unta ta, guys. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marvy, 31 anyos, minyo og may 4 ka mga anak. Taga Bato Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Ikaduha nini na akong pagpada ninyo. Ang una na akong pagpada, mga 3 years ago. Ning hikayo na, bahin kini sa akong gipamati. Ambot kong na-stroke, bako og walang ko mahipaw. Aron inyo hisabtan, ingon ining mga panghita po. Napuno na lang ang balis tubig. Kapag ko akasag ng esposa ni Billy. Asan man siya, uy? Nalay alsa ng balti, uy. Nagamitunong ako ng tubig panghugas sa plato. Oops! Agay! Kasakit atungod. Nga naman to. Marag napikil ang tuon akong kamot sa pag-alsa na kuspaldi nga punos tubig. Marag milagot to, god. Agay sakit ako eh. Grabe sa good kang wag kakahuwat na ako nga ako may mukuha sa tubig sa puso. Tugay magsudkay ka. Kami tuno na akong tubig kay daghang hugasan. Kung ikaw naman ang untay ni Da, wala lang untay ni mo pun ang balde. Natimbaan na gani na ako. Kasayang pudog akong iyabo.
Asi kasayangan ang imong bukton nimong na bilwaro no. Nabilwan ni. Oh, naunsam niya nga sakit mo na, di ba? Kuha ilang kong mga dahon-dahon nga iyang pulinip eh. Na, mura. Saman di ka pahilot? Sakit gani, ipahilot pag yun di mo. Nahala. Hampulan na maghanan mo. Bahala ka. Marami mata na. Uy, buntag na. Marami. Oh, uy, init mo. Langin ko lawas, Pilyo. Kay gilantan ka man. Sa imo na siguro ng kamot nga nabilwa. Palitan mo na di kagtambal ha para sila nat. Pilyo, aray, nisakit na mag-apil ang akong likod. Ano na pilagod po dinuon ng likod ni mo? Ambot lang, og... lisod man iginhawa. Hoy, basin og sa imong kasing-kasing na ba yan na Marbe ha? Unsa? Di ba? Sukat sa daga ka pa hangtod nga na minyo na ta. Maghuot man imong dughan, di ba? May gitumar ka man gani nga atong tambal nga imong gimintenance? Oo, paano kong giundangan mga 5 na katuig? Kay, wa naman sab ko magpa-check up kay wasap lagi kita'y kwarta. Barbie, patsikat ako sa uy. Ibasin, nitukaran sa ng sakit ni mo sa imong kasing-kasing. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod sa daga pa lang ko, sa nag-eskwela pa ko, nakasinatin ako paghuot sa kundughan. Nagtuo kong okay ra to. Sa kakapoy lang, apan dihang naminyo na ko, magsigi-sige ng pag-atake. Ultimo pag-istorya lang nako, maghuot ng akong dughan, ug mawad-an ko og umoy. Gani, usahay malimot ko sa akong mga gipang istorya. Naunta ko'y maintenance adto, pero naundangan tungod kay napiki mi sa kwarta. Ta? Unya? Kay, Bilyo, tabangi ko pagparopi. Naunsa naman ka, Marbi, uy. Magmisol ka na magbarog yung taon. Ingon anigit ko sa maning manlaba ko. Ug dugay nga maglingkod. Idig barog na ako maglison akong tuyan. Di na mabarog og straight ang akong lawas. Naunsa naman taong ka, uy. Ayaw na lang paglaba-laba diha. Mga baho ta kundi ko manlaba. Ibaw na siya nga. Magmo na dayon kasi mong lawas kung mahago ka sa trabaho. Hilanta na sab ka. O maugyod na mahita po. Pipipi, ipahilo na ko, bi. Uwig daw sa ko, basin na nagmawa ng kasakit. Bilyo. Ganun ka, Marbi. Adlaw na lang. O pagit ko katog. Hilot-hilot ako, be. Dili, pero kung dili gani ka, maayo hangtod buntag. Pasikap yung nagdoktora. Okay, gilanta na sa ka. O, Bilyo. Dunay ugat na pit si mong tangkugo nga napiit nga konektado si mong kusog. Unsa ba na, Dok? Mamaayo pa kako ini. May resita kong tambal goal for 15 days. Tumara ni. Kung balik na ko kung wag hapoy alibyo. Okay, Dok. Ay, Bilyo. Ni ana sa mga akong gipati. Unsa? Di ba nga, okay na karambal? Pero karon nagkitumara, balik sa sakit. Naunsa naman taong ka, Marbi, uy. Balik ka sa doktor. Nako, suyan lang una nako og binisaya. O, 'Unsa? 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 'Unsa
na may nasuya ni mo o gibarang ka. May nagbarang na ako. Dili lang kay usa ka tambalan ang akong giduol, kundili tulo. Ang ikaduha nag-ingon, nagislutan kuno ko kay nakasaghid ko og 20. Ug ang ikatulo, nag-ingon nga nag-mild stroke kuno ko. Ang ako mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, nabiki lang akong tuong kamot sa pag-alsa nako og balde nga puno sa tubig ug milagoto kini og ilantan ko. Posible ba nga matoy nakaingon ning tanan akong gibati karon? Ikaduhang pangutana, kun mohigda ko, maglisod kay ko, kay murag muluto ang kaugatan sa tuon akong lawas. Samot pa inig bakod nako. Unsa may hinungdan ini? Mamaayo pa ka ako? Ikatulong pangutana, ang wana kong tiil wa na'y ma-feel, di na mo pati bisan pasakitan pa. Ug kun maglakaw ko, murag mahabilin ang tuon akong tiil ug way umoy ang akong kamot ug mga tudlo. May nag-ingon nga basin og nag-mild stroke ko, kay giundangan ko man gud pagtumar ang tambal sa akong kasing-kasing. Posible ba? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton ining akong mga gipamati karon? Angay basab ka ako mutuo sa tulo ka tambalan nga akong giduol, nga miingong may nagbarang kuno nako ug may nasaghiran kong 20. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marvy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga kong suliran. Aniya na sab ako, Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral, drug related kay drug specialist man ko, drug addiction specialist. Nag-training ko sa Manila o dito sa Amerika. No? Kami ni Dr. Dave Baron og medical doctor man ako ug sa psychiatrist, no? So, kasi-kasing pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo, pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga kong Suliran Official Writers Page o dirba sa mong batan sa 3rd floor, CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw gikan ni Father Aloy. Gana nig mga pasidyo si Father Aloy. Ay, never lose your sense of wonder. Life still has many surprises. Basta mo ginawa pa, napay chance. Ayaw pag-iyon nga, uy, senior citizen naman ko. Mura gapit ako matay. Ginoo rin ibarlog kanon sa tang matay. So, samtang buhi pa ta, mangingitatag pamagay nga makakontribute sa improvement sa humanity. Kada mga social gathering, mga meeting, that is fellowship. Happy lang god. Dili kahimuon sa uban nga aground for bullying, name calling, and intimidating other younger members of the group. Dili na siya acceptable. So, kung sa pay ranggo no, dili ka pwede maghimo ana. Nangasaba ba ko? Nangasaba gamay. Pero makarealize rin mga tawhan na dili ni maayo nilang gibuhat. Alright, so ang atong magtatampo karong lawa si Marvy, 31 years old, taga Bato Liti, Minyo, may upat ka mga anak. Nagpadaanan ni siya sa una, mga 3 years ago, ingon siya. Regards tayo mga taga Bato, mumusta naman si Kapitan Dini Cinco Ilarcusa, ha? Si Dr. Cabal, siya pa, may mga doktor nga nada sa Bato, ha? Tagang kay ko kailas Bato, mga Quezon family, mga Tan family, atong mayor diha, no? Musta naman? O mga Roble. Si Ipin, musta na mga tong mga barko sa Roble, no? Naot nga okay rang negosyo, no? Dahil sa Hilongos, atong mga budbud vendors, dugay na kayo ko, asan na itong mga listahan sa itong mga aroy, mga vendors, aning mga malagkit na mga kuanda sa pantalan sa Hilongos. Musta naman dahil ang mga parinti ni mother-in-law ni Kim. Nalimot na ko yung apelido sa mga karong kapita, no? So, ligas mo na Hilongos, Maasin area. Musta na ba ako yung gagaw nga si Nestor Obra, no? Naot nga okay rang kinabuhi, no? So, taga Ormoc City, mga Ratcho family, musta? Lamat kayo sa inyong gipadala nga kasaba cake. Dagha kayo mga taga
Inabanga Bohol, mga taga San Nicolas Paris, no, mga kauban ni Father Ed Bintik. Nya na lang daghan kayo mo, no? So unang pangutana ni Marby, ako lang ning paning kamutan Marby ha. Matubag na ko na imong pangutana. Nabikay lang akong tuong kamot sa pag-alsa nako og balde nga puno sa tubig ug milaguto kini og gihilantan ko. Posible ba mautoy nakaingon ning tanang nakong gibati karon? Posible, pero tempa wanawa na ko ganina sa drama ug how long was that na nahitabo, no? Pero makayong kag posible, pero kung nabikil lang, duha mo ko ka klase ning minunta problema sa atong mga joints nahigingon na to fracture kanang nabali o na-crack ang atong bukog. Naputay giingon og kanang sprain ka ang atong mga tendon ug ligaments na twist or na-dislocate mga joints, no? So, in order to check kung unsay extent sa damage, kung every time maka-experience taging ani, is to have an x-ray, no? Pero maayo lang kumusulti kung abagaw pag ginakunin na pa x-ray. Kausa nag-drive ko dito ko sa bukid, nag-drive ko. Naamay, di ko basta kay naay object sa taliwa sa daan, kusog akong dragan, kalit na kog likay ang monobila sa katong naay di ko kawag iro ba o tao basta kay akong gilikayan. And in the process na untog ko naigo ang ligid sa medyo libaong nga parte sa dalan, lupad gamay sa kanan. Lisa gani akong tuo nga kuan. Nakuha sa nobila ba. Madama kakaroon sakit-sakit man. May kumingon nga pa x-ray pero ako mismo pa x-ray pa. Pero akong kakin madarman pod. So going back to the question, magpa x-ray kung unsay extent of damage. Labi naggihilantan ka, bot pasabot na ay infection going on, kuyaw na no? Pero kunya labi na ay kanang inflammation ma-observe ba nimo ma-inflame na gani ang usa ka area meaning na ay damage sa sud ang panit mapula labi na ay pus formation alarming na siya kayo, no? Kaduhang pangutana, inig maghigda ko, maglisod kayo ko sa murag muluto ang kaugatan sa tuo na kong lawas. Samot pa inig bakod nako. Unsa may hinungdan ani? Mamaayo pa ka ako, mamaayo ka Marby. Na may mga x-ray das bato na silungos. Pwede kag mulahos kito sugod, no? Naaday mga maasin. Ay mga x-ray machine na pagpa x-ray. Kaya kung sa resulta sa pagkuan pag x-ray, mao nay basihan kung naabay na dislocate o na fracture ng dapita. Kay kung nabali gina para sa kung gigagaw na, nga nagidaan ng mga to sa Isbisayan Medical Center kay nabali gyud. Makita gyud sa x-ray nga ngayang ulnar bone utol gyud ning crack gyud. So akong gisuggest dalon na to sa Isbisayan Medical Center sa Tacloban City para makast siminto. Na kini atong bukog, mo pilit naman ni siya balik, mo tubuan ra ni kung properly align na ni siya. Sa akong pagsuroy-suroy usa ka museum, ang ato kunong bukog is 4 times as hard as a cement. So kung mutubo na niya, bagtok na kayo, ligo na kayo, di na nadali maunsa pa man. Kana kung granting ning crack na siya. Pero kung na-dislocate lang, i-lessen lang, i-reduce lang mobility, maayor gini siya. Plus you may take painkiller, no? Kung may mga analgesic available sa atong market, na yung mga non-opioid, paracetamol, mepinamic, ibuprofen, acetaminophen, o nagyun madao say ako, maresita kog mga opioid analgesic, tramadol, oxycodone, morphine, mao na akong pangresita sa mga pasyente. Kung madalag paracetamol o mepinamic, okay ra. So, go to the nearest hospital, Marvin, diya sa Batoliti, no? Nya magpa-x-ray, pa-x-ray gyud para makita, masuta unsay extent sa damage. Sunod nga pangutana, wala na, ang wala na kong tiil, wala na mapil. Di na mo bati bisan pasakitan pa. Ug kung maglakaw ko, murag mahibilin ang tuo na kong tiil, ug walay umuy ang akong kamot ug mga tudlo. Kaya naingon nga basig ng mild stroke ko. Hinungdan ko nga, kay giundangan ko man pagtumar ang tambal sa akong kasing-kasing. Posible ba? Di ko dibol. So, atong normal blood pressure is 120/80. More than that, labi nagmaabot ang 140/90 or pataas, could be possible nga mag-stroke ka, hypertension, no? Ang kining blood pressure dili ni siya pareha og hemoglobin count ha. Ban mingon inimiko kay busan kong blood pressure, no? Lahi na rin siya. Ang blood pressure, ang kakusgon sa pagdaloy sa dugo sa atong mga blood vessels, no? Ang basihan, kung mingon kag anemic ka o dili ba, is the
hemoglobin count. As we all know, normal hemoglobin count, taas gamay sa lalaki kay sa babae, between 12 to 14 to 16, mga anak, no? Pero, okay lang imong hemoglobin, dili kayo alarming. Sa kumbalikon, unsa may mga bantayan para dili ta ma-mild stroke, dili ta mutaas nga tong blood pressure, limit alcohol, katong nangigarilyo, unong na, kinala maayo ang atong pagkatulog, avoid stress, lower salty food, exercise. You may eat more banana. Anong banana? You have to maintain our ideal body weight. Ang stroke level, umabot na ganun 80 over 120 or mga stroke na tana, no? Grabe na kayo, mubuto ang atong mga blood vessels, posible nga mag-internal bleeding, no? So, sunod pangutana, unsa may akong buhaton ining akong mga gipamati, angay basab ka akong mutuo sa tulo ka tambalan nga akong giduol nga niingon may nagbarang kuno nako ug may naghiran kong duwindi. Nasaghiran ko na niyang duwindi. Dahil lang po ko mulsupak nyo anang na mga duwindi o na mga ingon anang mga kana. Kaya maumong po na yung mga pagtutuo lagi labi na diyan sa bukiran sa bato. Diyan sa Anahawan o sa panang mga lugar niya. Magibay ako diyan. Usay, mauli kong sugod. Usay, mag-drive ko na. Gabiin na. Ayun ko yung kuyog. But lahi man ko na nga akong training. Medical doctor man ko. So, depende na sa inyo kung ikaw mo mutuo mga inana. Pero nga akong approach, medical approach is that moingon ng tambalan nga mo na yung mauna, lagi kumupod kay biso mo kay katong supakon po na sila, no? Pero again, ang akong training is medical training, so ang akong approach so any problem like this is medical approach, no? Kuan lang, careful with the diet, exercise, avoid stress, and then have your blood pressure check. Normal is 120 over 80, og mayong kag mag mild stroke, transient ischemic attack, mag-lose kag sensation sa imong mga extremities mo na gitawag tog hemiplegia, no? Kita ka ng mga stroke ng mga pasyente nga mula ka bitay ng ang usa ka kamot ug usa ka tiil mong labyog na. So ayaw wata nga mamaingon ana, do exercise o niya consult the doctor as soon as possible na ay mga tambalan ni. Mga anti-hypertensive, na putay mga supplementary vitamins. Alright, tinaot na kasabot ka Marvin sa akong sa akong gi-speaker nimo sa Batulite. Permi ko ng Batulite no. Doon man sa sugod. Usay gani, why sudan mi sa sugod? May kadto ta man to sa bato. Drive lang dito, in 30 minutes to anas ba to? So regards nyo ang tanan diya, ang to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa Kini Akong Suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa perminyong pagpaminaw sa itong mga programa sa Remen. Number 1 station tadi sa Sugbo, ug probably sa Dahulu Bisaya sa Mindanao. Ang bugiron sa kay ko. Maybe that would be possible, no? Pero sa Cebu, number 1 may permi, no? So until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John, 29 anyos, taga Cebu City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong amahan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Alas 5 naman sa hapon ha. Tingulit naman doon sa bahay. Ay, kapuyo trabaho ay. Jan! Jan, dali rin kon. Gitawag ko kong papa. Nana pa. Saan, ha? Sige kong tawag si mong mama sa cellphone pa. Di ba siya tupag? Nag-unsa ka to imong mama sa bahay. Ang pala pa. Anong diyon ta? Inas mama ni mo hanga, dilago na ako muuli sa bahay karon kay nanawag ako mga barkada nga mag-inom ko lumi. Mo ba? Sige pa. Ako lang unya ingon si mama. Basta di kabot ako sa bahay, ako ti katawagan para magkastorya mo ni mama. Sige dyan. Ma, abot ako. Asa man si Papa nimo? Ngano ikaw mang usang na uli? Sige, panawag ni mo sa papa ganina, ma. Kaya lagi, doon na siya isulti ni mo.
Ang hagad man gud yung mga barkada ba nga mag-inom sila. Mao iya na lang ipaagi nako ang papananghid niya. Para ako na lang musulti nimo. Kinigid si Papa ni mo, eh. Kung wa matiguang, dili magbisyog inom. Ay, sige na, pagilis na dito, kay mga on na ta. Sige ma. Ano sa maron? Uy, si Papa siguro ron. Ano sa ring rasa di eh? Oh, uy, alas 2 naman sa kadlawon. Akong sugatos Papa be. Dong, ay may kadlawon day diha. May kadlawon. Uy, Kuya John, ikaw mo din na. Oh, ikaw lagi nag-drive sa kinan. Asa si Papa di ay? Oh. Oh, pa? Hubog ka? Ay, hubog ka. Hindi ko hubog eh. Ay, gabi ha, hubog ka sa mong Papa nung dyan. Ay, pila na may katuig ha, nagkuyog. Karon pa ko kita niya nga nahubog ba ayo. Unsa man ah? Doon na may problema imong Papa. Recorded by X Thunder Gaming. Sukad na ako pilipan na. Kung nga ba yung anyos na. First time itang hubog ka. As hubog ka, wa na yung hasta yung kaon, narugay na niyang kaila. Karon pa yung nakakita niya nga hubog tayo. Kung nilabay ang pinakaadlaw, kalit lang nga dunay gimo ang akong Papa. Ug unya. Jan, sakit na kong tiyan, oy. Ngano na pa? Ambot lang. Wait, tawag sa mama niyo, be. Ina nga, magpahaplas ko niya. Oh, sige pa. Ay, ma, patuong ko na ka ni Papa sa kwarto, magay. Maghaplas ko siya. Sakit ko na yung tiyan. Mo ba? Sige, ang mga tuon. Diyan, doon ako ipangutanan ni mo pa. Unsa mo na, ma? Wa kay nabantayan sa imong amahan, namurang siya og nagdag. Ha? Unsa pa sabot mo nga nagdaag, ma? Ang iyang panit ba, murag nagyelo. Unsa? Kasa lang ka nakabantay niya, ma? Mga tulo na kaadlaw. Karon lang ko nisulti nimo, kay ako pa man siyang giobserbaran. Pero wa man mawa ang pagdag sa iyang panit. Ug murag ni grabe man na siya karon. Unsa, ma? Jan, asaman mo. Ari asa ko niyo, be. Sakit ako tiyan. Si Papa maron. Nganong kato siya? Ngano ka pa? Naon sa mangka? Sakit ako tiyan. Ha? Mo ba pa? Adun tag doktor para ma-check up sa kagay. Sige namang pagsakit sa mong tiyan, oy. Dok, ni Agibido kay magpa-check up mi sa akong amahan. Naon sa man di siya? Uy, mura man lagi og nagyelo ang imong panit, sir. Usa, Dok? Mao lagi na, Dok. Medyo taod-taod na gyud ko nga nakabantay niya ba nga nagyelo siya. Pero walang kumusulti niya bahin sa iyang pag-ilo, Dok. Mao ba? Okay, sige. Magpa-laboratory ta, ha? Para magkita na to kung unsa hinungdan sa pagsakit sa imong tiyan, sir. Ug kung nganong nagyelo ang imong panit. Sige, Dok. Risitahan lang unat nakagtambal para sakit sa imong tiyan, sir, ha? Ma, ikiling ang nag-hospital ba nanawag na ko nga naanak ko no ang result ni Papa. Oh. Atong to kuhaon, ma. Sige, ato, anak. Kay basi kung saan ano yung resulta sa iyang laboratory. Sige, ma. Hi, Doc. Ako lang ang mukuha sa result para dili lang mahago sa Papa sa biyahe. Kay sige lagi sakit iyang tiyan, nya gikapoy siya. Mao ba, sir? Okay, sige. Ako lang basahon. Sige, Doc. Base sa resulta, uy, positive man na imo Papa sa Hepa A. Ha? Then, need na to ni siyang ipa-deep laboratory, ha?
para mahibawan gyud nato kung grabe ba ang iyang sakit nga gibati o para mahibawan kung doon na ba'y damage ang iyang atay. O, unsa dok? Damage sa atay? Sa pagkakaroon, nibalibad lang una ako sa doktor kay lagi wa pa may kwarta para sa mga deep laboratory ni Papa. Nangayon na akong tambal sa doktor para sa temporaryo nga tambal ni Papa sa pagsakit siyang tiyan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. First time ko nakakita ni Papa nga nahubog og maayo. Mao ba kining hinungdan kung anong doon na nagibati si Papa sa iyang tiyan? As in sakit kayo iyang tiyan gud. O dugay na kahang nagsigig inom si Papa o karon lang may mahibaw? Ikaduhang pangutana. Mato sa doktor, positive ko na sa HIPA-A. Unsa day na ang HIPA-A? May kaayuhan mo na? Ikatulong pangutana. Kung doon na kay sakit nga HIPA-A, delikado na ba sa kinabuhi? Mao ba kini ang rason kung anong nagsakit ang tiyan ni Papa o nagyelo ang iyang panit? Ikaapat o tapusang pangutana. Naghisgot ang doktor og deep laboratory. Unsa ni pasabot ana? Mao ba na kanang CT scan o baka biopsy? Wa man gumi kahibaw kung unsa na. Mga pila man sad pamagasto ana. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological, emotional, behavioral, ug drug related yung mga problema, kay usama ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Para sa klaseng pamagi, pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yung mga legal ng mga problema, ato ni Eileen Bathan ang andam og taganang mo tambag ni ana. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo, parehimo gyud, na? Ug dili, para sa uban, di na to pugsog abli ng mga pultahan nga gahay kay ablihon. O di might be some pultahan nga sayon ra ablihon. Bisag piyungan pa. Ang atong magtatampo karon lawa si John, 29 years old, taga Cebu City. May mga taga Cebu City, kumusta naman dahil si Dr. Rodesia, Dr. Omar Arcio, Dr. Edwin Mingito, Dr. Robert Marian Dinupol, no? Mga doktor nga, Dr. Roy Entienza, kumusta naman ka Roy? O si Liway. Bago na kong nailaila si Mr. Walter Pabalan diya sa Pardo ning dakbayan sa Sugbo ug si Marianito Villamor Jr. Mabulo Luyo, Cebu City, mga taga Inupakan, no? Kudira, Rubli, Gargar, Jimmy Yao, Tony Gibbs, mga Alberio family, mga Piralis, Mangilista Bisnar, Doktora Mirambel diya sa Inupakan, musta? Mga taga Pilar Camotes, nga Burha family, si Jess, si Paulino, Prince Nazaret, ang mga taga Gindaruhan, no? Mga tao ni Dilariusa, Jumar, Adoy, Arnold, Richie, Ibal, Runan, Sami. Salamat kayo sa inyong halublaka nga mayong pagkakarga sa akong sakyanan. Mga Bilyar Moon, Kanyabano, Nelpi, og si Niti, mga Latayada family diya sa Kantawan, kumusta? Mga taga Tris Uling Naga, Rizada Junior o Trining Rizada, mga gikan sa mga Embalsado family, no? So going back to our sender, si John, 29 years old, unang pangutanan ni John. Mito kini siya yung papa, no? First time ko nakakita ni Papa nga nahubog og maayo, mao ba kini hinungdan kung nganong duna na gibati si Papa sa iyang tiyan? As in sakit kayo iyang tiyan gyud. Ug dugay na kahang nagsige og inom si Papa ug karon lang ni mahitabo. Posible dugay na ni naginom yung Papa diyan, no? Edad si mong Papa siguro mga 50 tingali kung tagna lang or mga late 40s or mga ana, no? So sa may mahitabo sa katawo nga kusog mo inom, either liquor, wine or beer, kay tulong ni ka klaseng alcoholic drink, humanly consumable, liquor, wine or beer, kunya kayo nonta sodium tiyan, posible nga magka gastric irritation, magka ulcer, no?
Nya usa pa pod, ma-depleted ang absorption sa vitamin B1 kung daghang kag alcohol sa imong lawas, especially vitamin thiamine, no, vitamin B1. Kadtong mga tao nga kulang og vitamin B1, dali kayo masakit og central og peripheral polyneuritis, no, sa mga extremities ug sa diri sa brain, no. Unya madaot ang atay, madaot ang atay kay diha magud metabolize ang mga tanan nga atong ipangkaon, mao nang mahilo ka, say, no. Daot ang imong atay, kinahanglan mo undergo kag mga testing, CT scan, biopsy, unsa pa man ang mga laboratory test pagsuta kung unsa nay extent sa damage sa imong atay. Kaduhang pangutana, matud sa doktor ang positibo kung si Papa sa hepatitis A. Unsa di ay na ang hepatitis A? May kaayuhan pa ba? May kaayuhan pa, no? Usa ni siya hepatitis meaning inflammation or infection sa atay, no? Na A, na B, Naghan mga klase-klase, may internal medical doctor ang expert, but it will take a little while before ka maarang-arang o kana kung muhunong nag-inom ang imong papa og alcoholic drinks. Sunod nga pangutana, kung doon na ba'y sakit nga hepatitis A, delikado ba na sa kinabuhi? Yes, kung dili maatiman dayon, no? Mao ba kini ang rason kung nganong magsakit ang tiyan sa inyong papa ug nahilo na siya og iyang panit? Ya usa sa manifestation sa usa ka tawo nga nasakit og hepatitis is majundis. Mao ni siya medical term nga but pasabot na yellow na ang imong panit, ang imong kalimutaw, kanang nga imong puti-puti di na puti, yellow na. Ug kinahanglan gyud kang tambalon, otherwise magkauban ani magdevelop og ascites, kanang na accumulation of fluid sa abdominal area. Ang mga babae murag buntis pero dili bata ang sod, tubig. Mga lalaki murag buntis pero of course dili tambok kundi tubig yapon. Tubuhan na namo sa internal medicine ward para magawas ang tubig nya tambalon ang hinungdan nganong nag-ascites nganong naay fluid accumulation. Sunod nga pangutana, magisgot ang doktor og deep laboratory unsa man di ay pasabot ana. Kinahanglan CT scan, biopsy og pila may magasto depende kung asa man i-perform ang diagnostic procedure. Naman ka sa Cebu City, di sa Cebu City Medical Center. Naanay mga ingon ani nga mga laboratory workup sa Vicente Soto. Kaya kung maaari kang chongwa sa doctors or UC Med, siyempre, mahal. Kan guna, kanang private guna. Para sa kong pasyente. Dok, bisitahin ko na sa balay. Bisitahan, kung maaari man niya akong charge. Okay lang. Siyempre, mag-charge po ko kay magdago kong driver. Kasi magdapag kong backup, bodyguard. Bugas ako gasolina, charge ko po ko. Pero kung imong pasyente dalhon nimo sa private o karang government hospital, na may regasto. Naraman ang kinabuhi ba? Hindi na mo pwede nga, imbes kayo magsuroy-suroy ko, ano hinong ko nagpaingon sa pasyente, o niya, malibre lang, dili pa na pwede. Walay libre. Pwede na i-discount. Okay, sinata kasabot kasong speaker mo dyan, o ganito sa libuan, millions kang naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa makanunay yung paminaw sa mong Arimen program. Number 1 medini sa Visayas, sa Cebu. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong. Naglaw ka niyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong pulmanon ang absuran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra, Dr. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinapuhi ning akong suwat suliran. Palihog tagualan ko ninyo sa pangan nga Lemley, 13 years old. Usa ka mahuyang udra Carmen Bohol. Punto personal kining akong suliran. Babae na akong pagkataw nga maglisod yung kong sulti sa akong parents. Aron inyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Alam ni, kanino itong coloring ng lipstick sa akong ati ni. Bago sa ni ba? Itry ko ganit ni B. Hoy, Limli. Ay, mga santo sa langit panabangi. Nangsa ka? Kalit ka malag kabayot diha, oy. Yung sa bayot, ati. Kinsa nag-ingon bayot ko. Ako, good. Kalit ka malag binayot diha. Huwag yung mayong lakyan ng pakuyawan, ti, oy. Mabayot yung tag-ahat. Nganong gilabtan nimo ng akong lipstick? Ha? Uy. Suway-suway lang good kun unsi bation mahimong babae. Unsa? Ang binang akong lipstick, di. Sunod, ha? Ay nanighilabti, ha? Kay
Pahubi kag baba, kay di ka manot brush. Haler! Naunsa ka? Oh. Kadadla taong kumunot brush, no? Ha, pero kausa na lagi sa kadlaw, kanang maligo ra ka. Hoy, ano mo din nasaba man mo. Nay, silim-lima ay, nanghilabot sa kong lipstick. Limli, ano mang hilabot man kuno kas lipstick ni ate ni mo, ha? Nabayot na ka? Unsa? Bay ko taon. Ako rin sa subago, no? Ay, bagon. Hilom diya, ha? Hilom mo! Sige na, sa trabaho. Oh, ma. Uma. Gimli, ano masaba mo ganyan sa taas? Ay, wa pa, uy. Naramigi lalisan ni ate gamay. Bisan og banghod kang ate ni mo, magpakalalaki ka, ha? Ayaw pakiglalis og mga babae kay binayot ta. Ha? Pag pakalalaki, iwatay kaliwat nga bayot. Pa. Ay, mabati. Nasakpan ka sa atin ni mo. Wa nga bitaw. Naibulid ako sa lipstick ni ate ba? Apan, nabta manoon ko nga ako na untang gilistingan paggamit. Inan bitaw ti ka nga ladad-ladang. Kaya saman ako, oh. Free as the bird. Ay, parang Carlo to Carla. Ay. Ma, di ako masagpaan ni mama o mabunalan ni papa. Imar ginahuna-huna, oy. Ako bitaw sa una, ina nakalisod. Pero gidawat naman ko nila. Isaon, sa umlato na yung nani magita. Kasi mahims. Di pa ko ready it, uy. Lahi ang imong mga pamilya sa akong pamilya. Kaya feeling na ako, palayason jud ko nila kung mahibaw sila. Recorded by X Thunder Gaming. Sa pagkatinuod lang, naglisod na jud ba ako sa akong kahimtang? Kanang, dili na ko komportable sa akong mga liho katubangan sa pamilya ba? Pero may ko magbantay sa akong mga liho, karon dili ko maklaro nga bayot ko. Unya, Limli, di adi gitunol sa imong ninong, oh, pinaskuhan ko nun eh. unsa man na ma? Kwarta rin gatag. Kaya wa ko nun siya mahibaw kung sa imong gusto. Ikaw na lang ko na ipalit. Ma. O sige ma, kaya magpalit kong sling bag. Kaya may gisi na ning akong sling bag, oh. Oo na, sige ha. Ipalit yun na. Bantay igasto sa wainong dan, ha, Limli? Dili ma, uy. Kana kay pinaskuhan, ako bilang ipalit og butang para may handumanan. Salamat ma. Anong gidamo ko sa merkado, oy? Kaya magpatapon nila ko nimong pili o sling bag. Uy, ako gi mong patabangon og pili. Labor na sayop ka. Unsa? Mao ah. Kani gid akong pilion ay. Color pink? Si man nga akong sling bag nga pink. Pero ha, mas ganahan ba ako alat eh. May fuchsia pink ba. Kani na lang. Nayabag ka? Ipadukol ko nimong mama na ako. Ang awa-awa na ka. Ipakuyog ko nimo kay patabangon ko nimo pili. Pero nga may napili na ko di pog ka. Kapoy nimo ti eh. Bitaw nice bitaw siya, no? O, di ba? O, go na. Kumado kang may bawaan ni mama ni mo. Taguin lang sa inyo, ha? Yan sa skola gamita. Ay, ganahan makakaan na. Sige. Kanina lang. Ay, kahapis akong heart. Ay! Amin ko, ma. Nga sa man, nakapalit na kag sling bag. Saan naman, be? Ha? Asa na? Uy, gagasto siguro ni mo sa wainong dan kwarta, no? Huwag ma, uy. Akong gipalit yun og sling bag. Asa na lagi? Tanaw ako, Limli. Kuan ma, niyara ma. Uy! Ganong kape? Pink pag yun taayo? Nganong pink ni, ha? Limli? Wagid ko na kagamit sa sling bag, uy. Kaya akong gikatarungan, akong ating akong gipalitan kay makigbaylog ko sa sling bag nga ako kunuhay nagustuhan bisag dili good. Ingon anak kalisod ang akong sitwasyon. Naglibog na jud ko kung saan ako paggawas sa akong sitwasyon.
Ang ako mga pangutana mo kining sunod. Unang pangutana. Dili ba yun na ako kagustuhan nga mabayot ko? Kaya naglisod na gyud ko. Pero nga nung naamang yung mga sama niya mo, kaya di ba? Lalaki o babae naman untay gibuhat sa Ginoo. Ikadawang pangutana. Sa medikal nga explanation, kung sa may nakuwang sa pagbuhat sa akong mga magpapanako, ingon ani man ko, lalaki, apan ang pagbati, binabae. Ikatlong pangutana. Wa pa mahibaw nga akong mga ginikanan sa akong gibati. Mahadlok man kong makultahan o palayason man good. Unsaon man ako sila pag-ingon. Ikaw pa katapos ang pangutana. Dili ko gustong masamok ang among pamilya. Nakasiguro man jud kong masuko sila. Kaya naman sa jud ko nga, malalaki na lang kay lalaki man jud ko. Pero ang akong feelings lang ang dili mo cooperate. Mapugnan mo ba na ako ning akong gibati? Unsaon? Palihog, tabang tambagi ko. Kini ang akong suliran. Labi. Mga suking panapit ng sulan. Once again, ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo. Unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kanang you rest when you are tired. Strength is renewed in quiet moments. Oh, ma'am. May lagi na mga bugoy-bugoy, Mr. Mupahulay, ganin ng nalitagan. Mupahulay, ganin ko na ng litagan ng langgam. Ha? Kita pa ka. So kung kapoy na, pahulay. Ha? Karar ko pag makina. Subag andar, wanay tubig, kuwang sa mga uwil, mong overheat. Maura po na itong lawas. So ayaw pugsa kung grabe na kayo, kay sa may stress ka. Burnout syndrome, katong mga trabante nga multitasking, no? Niya kining bullying in the workplace or in the mga civic organization is dili na sa pwede i-tolerate lang. Nobody has the right or privilege to bully other members of the group. Dili na siya pwede. Okay? Pahulay. Inom daghang tubig, flex na, nga once condition na ka physically and mentally, balik na sa trabaho. Okay? Nanara. Ang atong magtatampok na rawa, si Lim Lee. 14 years old, usa ka mahuyang, usa siya ka gay, taga Carmen Bohol. Personal lang niyang kuan, ha? Usa siya ka gay. Carmen Bohol, musta na nga atong mga chocolate hills niya. May inom namin ako nag-istorya nila ni Colonel Dr. Susi Sinisa, no? Silang Colonel Albisa, Jerry Nadila, Dr. Kin Siliuna, ni Lakay Narcisi, mga nahanan ng Bohol. Ikaw kay Bolo kadak, dapat ko parinti sa Bohol. One time nag-ating kong hearing sa Carmen Bohol. Wala dito somebody, usa ka lawyer. Dugay nun to. Ang iyang apelyido, trabaho. Ni attorney, trabaho. I do not know kung napa ba siya diya. While waiting sa hearing, kung attorney, parinti na ita. Isa nga, Go, parinti ta kay, di ba, attorney trabaho ka? Oo, ako, Dr. Obra. So, parinti ta. Kaysa Iloilo, kanang obra, trabaho ba, no? So, daghang kay kong parinti sa Iloilo, Bacolod. Diya sa, magkuwag mga tubo kay, mag-obra mo na sila. Okay, so regards kay mga taga Bohol, no? Maadjong adlaw din yung tanan diya, bargahan na rabang pista ros Bohol, no? Gikas Mayo 1 ngadto sa katapusan sa Mayo, no? Regards si Ma'am Mabil 5 Sanil diya sa Tagbilaran City. Ug si Aida ug si Jimmy diya sa asan na ninyo? Sa Panglao. Oh. So regards yung mga taga Kalapi, no? Mga Yu family, ug mga alis na family Sinambanga, mga Abilia family. Musta na ba si Engineer Enrito Dodong Abilia diya sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol. Mga Lufranco family. Ha? Tagkantag mga kalila das Bohol. Tungkol sa kadagan, yan ang ko kayo nomlom. Okay, unang pangutana ni Limli, nga usa ka mahuyang sa iyang matod pa siyang giingon, no? Dili gyud baya nako kagustuhan nga mabayot ko kay naglisod na gyud ko. Pero nganong naaman gyud mga sama nako. Dili ni kay di ba lalaki o babae raman untay gibuhat sa Ginoo?
Yes. Na usa ni ka chapter sa mong libro ni sa Psychology Psychiatry ni sa Limley, no? Ang kini magong atong magsugod kog speaker nimo ani. Kini ang atong human kaning sexual orientation na ni mga klase. Number 1, heterosexual. Ang lalaki maibog og babae, ang babae maibog og lalaki. Naa say kining imong problema, homosexual. Ang lalaki maibog og lalaki, nga ang babae nga lesbian maibog sad og babae. Naa say bisexual. Ang lalaki maibog og babae. Pero kung way babae, pwede po siya maibog og laki. Murag double blade ba? Mao po sa babae. Ang babae maibog lalaki, pero way lalaki maibog po siya parehan niya babae. Tay mga bagurong mga klase na asexual, na transgender, na LGBTQ. Daghan na kayo, no? So akong tubag mo ay limli, no? This could be due to nature and nurture. Imong environment, kay na ko'y kailang usa ka parehaan ni gay, they are into mga beautician ni sila. Tulos lang ka magsuon, no? Sila ang tulog yun. Bayot yun. Siya, mga media gani ko nga, basin ng inyong papa, bayot po. Mga tawar mo po sila. But they are earning very well. Kay mayo biya ng mga beautician ka, mag-hairdo, mag-makeup, but they are very professional, ha? May mga dance instructors ngayon ani. So this is not a disorder. Kung balikon sa mga usapa, dili na disorder nga bayot ka. This is a way of life. The only time ako na gisgutan sa among television program with Eric Espina, the only time nga ang pagkabayot or pagka-lesbian mahimong problema, disorder, when it is ego dystonic, meaning dili ka kampante, dili ka comfortable, dili ka happy of being one. But as long as okay ra ka, wala problema. This is a way of life. This is a way of life. Happy ka, yun ani ka. So, magbuot na mo. Dapat gani transvestis, no? Na magliuban nga mag-cross dress gyud. Ang babae o magkarsones, acceptable ra man na, ha? Kuan man na kanang unisex man ang mga pagpanamit. Pero kung lalaki magbistida gani, murag dili na ni siya inonta kasagaran ba? Mga tao mo take kasi kanlok gani mo kung ikaw lalaki niya nagbistida ka, labi nagwigwig, nagtaas yung tagas kikang kuko, murag maka-attract ng gagatension. Pero kung babae kung balikon magkarsones, magpulo, okay naman. Okay, kaduhang pangutana. Sa medical nga explanation, unsa may nakuwang sa pagbuhat sa akong mama ug papa nako ngayon ani man ko. Lalaki apan ang pagkababay, pagbayi, binabayi. Medical point of view ako nang giningon nature and nurture, no? Sa nature, something to do with the level of mga hormones. Ang hormone sa lalaki androgen, testosterone. Ang hormone sa babae estrogen, progesterone. So, kasagaran sa mga babae o lalaki nga gustong magbayot-bayot, mag-inject na sila estrogen parang mukinis ang ilang kuan. Manong na may mga ani? Could be possible nga kulang ang imong androgen production. Could be possible nga ang imong mindset is na ganang gyud ka mabay kay happy ka kay na kay idolize nga pare-pareha nimo. So, it could be both nurture and nature. To be influenced by the environment and due to hormone production. Katulong pangutana, wala pa mahibaw ang akong mga ginikanan sa akong gibati. Madlok man kong makulatahan o palayason. Unsaon man nako sila pagingon. Inalang nga, ingos Dr. Obra nga, it is a way of life. I-drop lang ko ngalan, kuan, limli. Dili man ni sa disorder. Di, pa. Of course, dismaya yun ang papa. Labi nag-military. Labi macho yun. Ang iyang lalaki, the only anak niyang lalaki na bayot. Nakagitay mahimo niya na. Behisa gunsaon pa ni mo nagbunal, mabayot ka na yun. Ayaw na lang, akseptahan na lang na. And then, as long as he will not do something against the law, he will not break the law, okay naman na siya. Ang iyang style sa panginabuhi is with integrity, no? With social acceptable to the norms and moral of the society where we are in, there's nothing wrong with that. He's happy, comfortable being one, there's nothing wrong with that. No, that is not a disorder. Kung balikon sa mga usapa, it is a way of life. Hadlok kang palayason ka sa imong papa, dili po tingali, masabotan na imong papa. Palitil lang bagong kasunis. Or regalo. Kaya bawa sila nga mo na imong gender
preference. Ha? Nabito to'y usa ka aplikante na mo nga doktor sa Vicente Soto. Kaya usa man ko sa membro sa screening committee na mga apply. Tanaw na ko niya, macho kayo. Tanaw na ko niya, medyo may pagka-feminine yun. So akong ditso pangutanan ko, what is your sex preference? Ditso sa ko niya tubag. It's a doc, the same sex doc. Homosexual ko. Okay, wala problema. Maayawan mo trabaho. Maayawan mo trabaho. Very intelligent. Sunod nga pangutana, dili ko gustong masamo kang among pamilya na sigurado man gyud kong masuko sila. Ganahan man sab gyud ko nga lalaki na lang kay lalaki man gyud ko. Pero ang akong feeling lang ang dili mo cooperate. Mapungan ba pabar nako ning akong gibati unsaon? Well, kung ganahan ka maglalaki ka, you indulge in activities nga panglalaki. Ha? Ayaw anong sikag palit make-up or kuan nang kag panglalaki nga activity sa imong kuan no? Posible mahimo kang bisexual kung mauna, no? Namo koy kailang mga bayot nga naminyo sa day daghang anak. Pero noon siya sa ilang barangay nga bayot. Pero na siya yung asawa, na siya mga anak. No, so balance ra god. balance na yun, no? So, more on hormone production na siya, androgen, testosterone. Medyo gamay rating lang mo, nang naingon ani ka, ha? O ang imong environment. Okay? So, maning kamot kang naman kung kailan, mga bisa mga doktor, mga lawyer, mga non-bayot, pero napoy uyab ng babae. Napoy uyab ng lalaki. So, mahog lagi bisexual. Okay? So, paibaway mo papa, mama. Nga i-drop lang ako nga, ingon Dr. Obrame nga, dili man ni disorder. Kuan man ni, it's a way of life. Ako ning kagustuhan. Okay, nakakasabot ka limlay sa imong problema. O nga to sa tanang mga mahuyang nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, mingon ko nga, dili ni siya disorder ang pagkabayot o pagka-lesbian. It is a way of life. As long as you will not do anything that is against the law, it is acceptable. O bahay, lalaki ra, pero against po kuan ng the same-sex marriages, ha? Ako personally against ko niya na. Murag double blade rather duha atong baruganan, ha? Wa ko mag-tolerate ana, wa ko nag-encourage mo bayot ma, pero kung ginanay gyud mo, wala na tayo mahimo, akiptahon na lang. Pero minyoon mo pare nga pareha mo lalaki, murag di na po na siya tingari po makatarunganon para sa ako. I don't know, in other countries gitolerate man na, pero para sa ako, personal na kong opinion, no, daily may before ko mo end up, there was one time nagbakasyon mi sa San Diego, California, sa Amerika. Akong pamilya. Ang among giabangan nga Airbnb, ang usa ka balay gud may imong giabangan kamera. Atong section sa balay, ha. Kanang duha ka lalaki nga pirmi magtapad. Ano na lalaki? Na from a reliable source, magtiayon ko na sila. So nangutan ako sa akong misis, akong mga bata, ko nga, isa kay bayot na nilang duha do. So nga nana. Sa Amerika acceptable na niya, magpuyo the same sex. Pero di sa ato naman gyapon nagibalo ko nga nana, pero mga lagi na stigmatized. But we have to accept that, no? Na namang come in open naman kanina sila, no? Okay, so now natin nakutlog patulunan ko ng lawali mayo nga to sa mga libuan millions na minaw sa programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayan yung pagpaminaw sa itong mga programa sa Aramen. Taas kitag rating din sa itong lugar. Until the next time, bye-bye, hasta la vista. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kapuyo nga mimaltrato nako. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga paghita po. Belen, mag-ipon na lang ta. Ha? Bag-o pa gani ta, Tony? Dili na ta mga bata, oy nga, ipaagi pa na ito uyab-uyab, ha. Mahal ko ni mo. Mahal sa di ka. O sa may problema na. Kung may gusto ni mo, sige, magtipon ta. Ayos ka to ba? Sa'yo pa kayo. Tony, ang sapa. Ginang manguot man ka. Ano di? Nag-ipon na ko ta. Bisa na.
Dili pa ko andam. Naibaw gid ka nga nako'y trauma ana, di ba? Ako'y bahala, anak. Dili lagi. Ayaw pagsupat. Hindi ka pwede mo palibad na kung pinag-ipon na ta. Tony! Di na maayo, no? Wala ni sugot lang sad ka. Oo, kay nasuko naman siya na ako. Mahatlok man ko ni Tony, day, uy. Isumbong na, oy. Asa man ko musumbong? Musumbong ko kay dili ko gustong magpahilabot sa kong katipon. Dili ka ko himuon ng katawanan anak nila, day. Day, Belen. Sugod ka ron, ha? Di na ako gusto mo gawas ka. Ansa? Mag-usabang ko din hisbay. O, pagitang lingaw ni mo. Basta kay ayaw paggawas, ha? Kung dili ka gustong dunay daotang may tabo ni mo. Maptos ko. Basig malipay si Tony kung mahibaw siya nga maptos na ko. Tingalig mausap na siya. Bugo! Tony! Bugo kang dako! Nga nagpamabdos mag ka, ha? Uy, ipakuha na, ha? Ipakuha na! Dili ko masugot. Bahalag biyaan minimo basta kay dili ko di pakuha nga akong anak. Recorded by X Thunder Gaming. Bisag bago raming Tony, pero gaan na kayo siya og kamot. Sayon ra kaayon niya ang pagdagmal nako, bisan pa og mabdos ko. Hangtod nako. Unya. Dong. Mo trabaho na lang kako para magkatapang ko nimo bas gastuhan din hispay. Wa ko magkilala sa mong tabang lagi. Ug usa pa. Di ba man kang dili ko gusto mo gawas ka, di ba? Pero dong, luoy manggut kayong atong anak. Gusto sab na ako siyang isuri nilang mama at papa pa. Ako rin bahala na. Tony. Nak? Oh. Asang ako ka, nak? Kinuko! Tony! Kalma lang. Usaw na ko pagkalma nga wa man din nga atong anak. Ay, mabantayan ako sa lain, eh. Aron wa na kay rason nga mo gawas pa. Unsa? Dili na gyud ni maayo. Sobra na. Kinahanglan nga makapangita og paagi nga makaikyas ko gikan dinhi. Mupauli ko sa amo. Belen! Gawas diha! Dala sa si Tunis kawasak. Gawason to. Ayaw ka. Pasagdira na siya diha. Mo-file ko restraining order aron dili na siya makaduol pa nako. Bisag na ang puter kong kanan, sige paghapon siya og samok nako. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, dili ko gusto magpahilabot sa akong katipon kay na ako'y traumaan ng butanga. Obligado pa day ko nga magpahilabot niya tungod kay nag-ipon nami. O pwede ko nang maapil sa akong ikaso niya. Ikaduhang pangutana, pila ka tuig ko niyang kipriso sa bay kay dili siya musugot nga motrabaho ko. O gibaharan ko niya nga dunay daotang may tabo nako kung musupak ko. Unsay pwede na akong ikaso niya? Ikatulong pangutana, doon na may anak ug wa ko mahibaw kung asa niya gida. Unsay paagi para makuha na ko balik ang akong anak? Ikaw pa katapusan. Mi-file ko restraining order kay hangtod karon magsigig hapon siya og samok. Pero kung mugawas ko, muduol gihapon siya. Muatras lang siya kung musyakit ko. Unsay laing pwede nga paagi para dili na siya makapaduol pa nako. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran,
Belen. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug akong tingog ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Of course, ang mga medical nga mga pangutanag mga problema kaya nang tubagon sa ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra. Busa guys, unsa naman inyong gipaabot? Ipadang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong suwat o mga suliran diri namo. Among hangyo lang yun ninyo guys is kumpletuha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga problema para as mas klaro o mas masabta na mo, no? Kung unsa inyong mga giagian in life o mas klaro po namong mahatag ninyo ang among mahatag nga tubag, ha? And. Ayaw pang luod guys, kung pananglitan, nagpadamog suwat unya, feeling ninyo, wa man ni gi-air, wa man na mo gipalutaw sa kahanginan, ha? Guys, kibaw ba mo nga daghan? Of course, no mapasalamaton ka ita. We are very grateful and we are very thankful sa ato ang mga letter senders nga mupada sa ilahang mga suwat. Diri nato, daghan ni sila, ubay-ubay ni sila, mauna nga paabot-paabot gamay sa mga nagpadana sa ilahang mga suwat suliran kay who knows, no? Next time, inyo na po nga suwat ang amuang mahatagan og higayon nga ma-air, no? Mahimo ang drama sa kanginan og ma-portray sa ato ang mga artista. Shout out sa ato ang mga scriptwriters, ato ang mga artista, spinner, editor, no? Ang ato ang director, of course, no? Ug ang mga artista nato. No? And, punto legal man ta karong adlaw si Belen. Di na isulti taga-asa siya. Ako rin nahibaw. Punto legal, kabahin sa iyahang kapuyo nga agkuy sa ato ang drama. Kakita, dili ta kakita, pero ka-imagine ta. Unsay iyahang giagian. Kay gaan kay kamot tawhana. Sige lag, no? Panagmal, bagagnaw. Uy, mupasakit niya, in other words. Uy, human naman untang Women's Month, napa may naabusar dire, atong itagos pangan nga sa si Belen, no? Kay maski pag nihawa na ni siya, sigihan gyapon siya samok. Nanan yun, adam siya mga ginikanan. So, una niyang pangutana guys, dili siya gustong magpahilabot sa iyahang kaipon, kay naa na siya'y trauma anang butanga. Obligado ba ay kuno siya nga magpahilabot tungod kay nag-ipon sila or pwede ko nang maapil sa iyahang kaso. Pwede ka mo balibad kay ana ang ganing minyo. Pwede man gani mo balibad kay di man gud na. Yes, that is true. Between husband and wife, obligado ta nga makighilawas, carnal knowledge, kay that is a sign of love, no? Respect. And the purpose sa kaminyoon is to enter into family life para mabuntis, makaanak. Pero, di sad sa tanang higayon. Only when, okay po ta. Kaya di sa tanang higayon, fighter ding atong lawas, ha? No? Kaya kita pa'y nang laba, kita'y nagluto, kita'y namlansya, kita'y nagsabog tubig. Ogoy, kakapoy na pog higda, tihay agpata. Uy, dili man na ingon ana. Dapat consensual yun na ang act of sex, ang act of making love. Legal nga termino, carnal knowledge. Samot na ng inyuhang kondisyon or sitwasyon nga di man ka obligado. Ngano? Puyo man mo, di man mo minyo, no? Wa may balaod magmando nimo, di ba? Di man gani makapugos ang balaod kung minyo, kamo pa. Consensual man gyud na ang kanang pagpakighilawas. The moment mo di ka, that can even be tantamount to rape. Na amang ganing marital rape, kana pa bang sa inyong sitwasyon. Plus, kung na-trauma ka, di sagid kaniya pwedeng mapugos, no? Dili ka obligado ana dihang dapita. Di na nato ipamugos. Ikaduhang pangutana, pila ka tuig ko niyang gipriso sa balay kay di siya musugot nga mo trabaho ko. Goy, insecure si kuya. Og di bahag kay gibaharan kuno siya nga dunay daotang mahitabo niya kung musupak siya, unsay pwede niyang ikaso. Abuse man yun ni, in all forms, no? Gaan siyang kamot nimo, manapat siya, physical abuse, no? Katong pugson ka, that's even rape, my dear. Og ang kanang di ka patrabahoon, that can even be an economic and psychological abuse, kay baharan pa kaniya, kumplitos rika, kung asa niya gidala, unsay paagi para makuha na kung balik ang iyaha kunong anak, or makugbalik ang akong anak, no? Sa iyahang pangutana. Of course,
Kinahanglan gyud ta nga maniid moadto ta sa pulis para mutabang og pangita. We can file a petition for habeas corpus and custody, labi na kay di mo minyo ang primary custody in town sa bata na agyud nimo. Dapat naa nimo ang inyong anak ug dili niya kay ikaw man ang inahan. Pwede ta maka-file og habeas corpus. Hopefully makalocate lang ta og asa siya, at least ihang mga ginikanan baron o diyang parinti ug ang kapulisan may mangyud na sila mangita og asa, no, kay naa man ay mga connection sila dinha. Mudangop na lang gyud ta sa kapulisan ug sa DSWD basin magkinahanglan sadta sa assistant sa usa ka abogado para mutabang natog file og kaso. Ikaupat ug katapusang pangutana, ni file na ko og restraining order kay hangtod karon magsigig gihapon siya og samok. Pero kung mugawas ko, muduol gihapon siya, muatras lang siya kung musyagit ko. Unsay laing pwede nga paagi nga dili na makaduol nako. Now, kung naanay restraining order, I think it's called a permanent protection order, either permanent or temporary. Kung temporary pa na, himuon na natong permanent. And ang violation ana kay supposed to be there is a certain distance nga diha ra siya taman, di siya makaduol gyud nimo. Di siya pwede mo communicate, mo text, mo tawag, mo hulga samot na pagduol nimo. And a violation of a protection order may even result to imprisonment. Naamang kaana, isumbong, i-blatter sa pulis, madakop na siya dayon. Patilawon ta nagtagam ang kanang imong kapikas nga magsikig haras nimo. Ibog man di siya nimo, nahigugma siguro na siya nimo, nganong wa man kaniya gitratar og tarong. No, nganong nangabusar man ni siya. Pero may nalang sad yun, and I'm very glad, Ma'am Belen, nga ikaw, you did the right thing. Nga, ning palayo gyud ka niya, ni-decide ka nga muadto ka sa imong mama, nag-file kag temporary restraining order, but I think it's a permanent protection order. No, pero pareho ram na silang effect actually. No, and that is the right thing to do. Ato ala nga i-enforce na to ug makasabot ka kung unsa gyud po ng imong katungod, no? Now that you have a permanent protection order. Violation gani ana guys, kinahanglan gyud nga isumbong naton sa pulis kay pwede gyud sila madakpan or dakpon on that basis, no? And I hope to all the women out there nga naminaw karong adlaw palihog sunda si Belen nga wa mo agwanta, wa mo antos ning lakaw ning biya ning file og protection order, because no woman, why babay, no, deserves to be abused by any man. Learn to say no, and let us always make sure, no, nga at some point in time we will eradicate and stop any and all forms of violence against women and children. Hunta ang ato ang pagselebrar sa Women's Month, dili tungod kay daghang naabusar nga mga kababainhan, kundi gi-celebrate nato, no, how beautiful and magnificent it is to be a woman. Mga sukindig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.